Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kini. Maayong buntag. Maayong natong sugdan kinalaw pinagi santo sa misa. Daghang tayo mga buhat ng adlaw. Ampo kita walang puson. Daghang kita sa kapiskay sa panglawas. Kita makalahutay sa ato mga bulaton o pagpangalagad. Naigsoon, kita mahimong angayan ato pagsulog, ura ato hiluan ato kasing-kasing sa mga sala nga ato nabuhat. Atong pagayuon sa Ginoo ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan o kanino may igsuon kay nakalabas na ko uyamot sa nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako, kang Santa Maria kanyang ulay. Sa tanang maanghel mga santos, o kaninyo may igsuon, aron nyo kingampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong tagda sa Dios, magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon tagda niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, Ikaw ang nagtawag sa tang nasod. Patagamtama ang imong katawhan sa kanilang kalinaw. Pananaga kanamo ang katong masikang kahayag na imong gibanwag sa kasing-kasing sa among mga katigulangan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios o maghingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anak kita sa Dios ug ania kanato ang Dios. Kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato og sugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita og nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang magkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron unya sa adlaw sa paghukom mahingpit ang atong pagsalig kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama man sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa, kung mahadlok gihapon ang tao,
wala pa mahigpit ang iyang gugma, kay ang kahadlok may kalibutan man sa silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. O Diyos, tugahi sa iyong panghukom ang hari, ug sa iyong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nagantos naging sakpan. Ang tanang nasod sa iyo magsimba kanimo. Sa limbong ug panlupig, luwason niya ang kabus, ug mabililon ang ilang dugo, diya sa iyang atubangan. Hinawton ta nga pagampuan sila sa walay hunong. Sa tanang adlaw magdayeg sila kaniya. Ang tanang nasod sa iyo magsimba kanimo. Day kununta sa kanunay ang iyang ngalan, mulong tadingon sa adlaw ang iyang ngalan. Diha kaniyang tanang kaliwat sa yuta, pagapanalanginan. Ang tanang mga nasod magsangyaw sa iyang kalipay. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Isugid mo, Diyos kay maminawa sa mga ipamulong mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Isugid mo, Diyos kay maminawa sa mga ipamulong mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sa kini Kinudlog ika Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. mayaon ikaw o Ginoo. Unya, ipasakay dayon ni Jesus ang iyang matinunan sa sakayan o ipauna ngadto sa Betsaida. Manidto sa tibok lanaw, ipauli sa niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit sa iyang matinunan, ditunga siya sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Pagkasawmsom kayod ang sakayan dito na sa lanaw, ug si Jesus nagiusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang matinunan nga naglisod sa ilang paggaod kay sungsumon man ang hangin.
Sa pagkadlao na, giadton nila sila niya Jesus, naglakaw siya sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila apan sa ilang makita kaniya na naglakaw sa tubig. Nagunahuna sila ng kadto usa ka multo, usa nanyagit sila tungod sa kahadlok. Apan mingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo ako kini. Unya misakay siya sa kayan, uban kanila o milurang ang hangin. Nahibulong pagayo ang iyang mga tinun-an o naglibog sa mahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Hilang hunahuna, wala makatugkad hindi adto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Sa pagkatao, sa manugos, ang gigon ni Propeta Isaías, ang manugos sa tao is Emmanuel, God is with us. Niya sa pagdako ni Jesus, ang pulong at sa mga dinunan silang ibalakaw sila, binumdumi kini ako maguban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. So He is with us until the end of time. Kaya natong unang pagbasa, inutlog ikan sa unang surat ni San Juan, ang Evangelista, siya, there is no fear in love. Kung ikaw nagugma, wala kay kahadlok. Kung saan gugma, naghatag kanimo og kalikon, kadasig sa buhat, sa misyon ni Kristo, na ang ipabuhat kanato. Kung ikaw nagugma sa Dios, di mo usab mo si katao, kay di mo makita nato ang Ginoo. Ang tao ato makita no adlaw, Ginoo no absent physically, pero naa siya man kato as He promised. He said, I am with you and God is with us. Karon kini nga mga pagtulunan, sulayan kini ngadto sa mga tinunan nga naghanap silang kinabuhi aron pagsunod ang Kristo sa usa ka sakayan nga kaniguna. Human si pagkaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tao dapit sa lanaw, niya human paulan niya mga tao o paulan niya ang iyang mga tinunan sa tikas dapin sa dagat man ang big country. So, other side of the lake, wala in Bethsaida. Ang lugar ni Pedro o ni Andres. Bethsaida, the house of fish. Daghan ang mga isda dito. Kung kay verse 3, ang minabuhi sa mga tao, pangisdaan. Kunya, diha, Jesus, palaga niya, pagpuna ang iyong matinunan, pag-adto sa Bethsaida, siya usab mitunga sa bukid, aron pag-ampo. Basta sabihin kayo, mutunga sa bukid, aron pag-ampo. Musab si Moses, mutunga sa bukid, aron pag-ampo. Kunya, dito na siya sa taas, kalayo kay sa iyang himutangan, the other side of the lake, kita pa niyang tus up sa bawod ang iyang mga pinunan sa sakayan. Inya, nangalisang kining tanan. Pero, yun sa man, pagkita ni Jesus, na ang iyang mga tinunan, isiwisi na sa mga dagkong bawod. Sa pagkita niya, in our case, how do we apply it? Sa pag-ampo, kung ikaw mampuon, makita ka unsay problema sa pamilya o sa palibot. Sa pag-ampo, makita ka insight o enlightenment kung unsa ang ayang buhaton. Muna, example ni Jesus, sa usaha sa bukid, ang pag-ampo, kita sa gawang pag-ampo, aron kita unsa may akong kusog karon, unsa may akong sala karon, weakness na ako karon. Kaya sa pag-ampo lang makita nimo kung you are in a busy life, di ka makita sa imong galingon, you are always correct. Eksakto ka permanente, kung sa mga we become arrogant to some. Tungod kay, wala tayo pag-ampo. Only sa pag-ampo, makita ka bisag wala na physically, pero makita na mo unsa ang dagan sa imong kinabuhi, ang dagan sa imong palibot, ang iyong relasyon sa tao, sa iyong pamilya. Kung kaya nag-ampo ka, makakita ka
unsay nahitabo sa imong kinabuhi. Kaduha nga punto, kana bang ingon nga ayaw ka mo kahadlok, naglakaw si tubig si Jesus, ayaw ka mo kahadlok, ako kini, nag-uban kaninyo kanunay, although physically absent ang Ginoo, pero siya nag-uban as promised already by Jesus na I will be with you until the end of time, naa siya. Musaw siya masagdi, nakaw siya sa tubig, kung dito, hindi naging naghantay problema, importante naghantay makita, mga hallucination, muna, kung kita tagtao mo, kita abat, wala na mo kugiot ka, tingog sa puntahan, tuod kayo, subra ta sa problema, naata, ato pa lang tao, nanay, parang kanto. Tuod kay, di ta klaro ang nahuna kung naata sa kahimtang sa problema. Butang ingon sa kanang doktor nga kung naa ka kanang stress is too much thinking of the present and anxiety is too much thinking of the future. Amo na siya diha. So atong kita naon ang Ginoo wala mo tanggal sa problema, wala mo tanggal sa mabalod sa atong kinabuhi. Ingon anaa siya man kanato aron atong sangpiton sa atong panahon sa problema. Naa siya. Sa mga apostoles, pag-abot ni Jesus, pagkatao niya, uban siya sa mga tao, madungog, mabati sa mga tao, iyang tingog kaluoy, ang iyang buhat mabati. Pero padihang raban na siya is in every one of us. Na kanunay. Matod pa ni Karing Nabila na ang Ginoo naragi na sa gawas sa pultahan. Kay di siya kasud kung di nato abrihan ang pultahan. God bless. Palihog manindog, langit ng amahan, pangayon nato kaniya. Langit ng amahan, nalig-uno niya ang atong pagtuo, kabangan kita aron pagbuntok nato ang atong mga kahadlok, o kita moingon, amahan, ikaw ang among kusog. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, upakitag halawong nga pagtuo sa Dios atong amahan nga nagiya sa mga hitabo sa kalibutan. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga mutubo kita diha sa atong pagtuo sa ingon, magbasaligon kita sa unsay atong gilauman o makapangiguro sa mga butang nga dili nato makita. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga kadtong nahisalaag sa kinabuhi, luwas nga makatultol sa pagpauli. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang Ginoo mutanyag og kaayuhan ngadto sa mga masakiton ug maglig-o ni adtong nawad-an sa paglaom. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ay mauntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong kipilo kamumot og Dios sibalipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga sila nga nangamatay makatagamtam hangtod sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios nga kanunay nilang ipangandoy. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan at atong pagsimba sa atong mga lakaw biyahe. Kung kita magmalampuson, ubanan, giyahan sa Ginoo. Palibdan, magampo kita sa Ginoo. Langit ng amahan, sayod kami nga ang bisan unsay among pangayoon sa imong ngalan, imo gayud nga itugot, himua nga ang among dalunggan kanunayng abli sa pamati sa imong mga pulong
kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ningadlaw sa paso kami amo may jutay kong gasa kanimo bisan di tapos wala ko'y ulawa sa langit kagasa ugwa ko'y pulog na mamahilog sa uwan gininap Tubos na tumawi, inalag sa langit, huwag imong karoon. Mga igsoon, magampo kita ang akong inyong sakripisyo, ang tanatong mga panungdan ng Santo sa Misa, dungkol naglawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ka sa ginawang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday pahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Og Dios, ikaw tigmugna sinuod nga debosyon og panagdait, nangamuyo kami nga imong itugot ang among simbahon ingon sa angay, ang imong kalangdon pinaagi ning misteryo, ug naniha kami sa dugang nga pakikiusa kanimo, ug sa usag-usa kanamo kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usog kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios atong dahig magahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo kaning panahuna imong padayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang ipakita ang kahayag sa tanang katawhan karon ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon imong ibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan ug busa uban sa manghid sa langit kami nakasangyaw sa imong himaya duyog sa ilang wayuno nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoong Diyos sa kagabuhan. Langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Diyay gunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kini ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipanalangin mo espiritu aron pagsantos ing mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kana kay kini mga kung lawas kay tugyan alang kaninyo.
Kasamang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat, kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagpuhos ka namo, pinagi sa imong krus upang kabanhaw sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang walagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan ug himuha nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga Diyos sa karamong tanan karon ngayong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay, among ihandom ni Santos nga misa, malaumon kami nga silang banhaw, ang tanang nangamatay di sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan ni ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila, ami ko nga daygon, ami ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyaban kaniyaw diya kaniya. Gihatag ka na kaniwa gahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kangturan. Amen, amen, Pagkampok at samahan, wala atong panghinanglan, atong gamiton ang mga pulong ang itudlo kanato sa atong manubos. Amahan na mo na anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw grasya ng adlaw, aron tinabangan sa iyong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
kay imo manang iharian. ang gahog ang himaya, hangtod sa kahaturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo na iyong klaseng mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ako ihatag kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kuning pagsalig sa imong simbahan ug simo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sa Ipakita ang kinimo. timaan nini sa pagtagad. Peace. Ang natawo nga bata dito sa Bethlehem, ako'y magluwas sa katawan sa ilang mga salat. Huwag atawag siya o Emmanuel, Diyos ka ng pagkatao, maganto siya o mamatay, para kita maluwas. Ang kordero nga nagawad na sa sala sa kalibutan, maloy sa mga sala, lawaton na niya ang kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo kining sakramento mahimong ang among kusog, tudloy kami pagmahal sa tanang kayuhan, mahimong gihatag ka namo, ug tabay kami sa paningkamot o sa pagdangat sa kinabing walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ug manalangin ka nato ang Dios magahom sa nga tanan. Ang
Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa Dios. Have a nice day.